Adlaw nga Domingo karon mga kaigsuunan, petsa 24 sa bulan sa Hulyo tuig 2022. Karon ang ika-17 nga Domingo sulod sa tuig ordinaryo. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas, Kapitulo 11, versikulo 1 ngadto sa 13. Usa ni anak kahigayon nag-ampo si Jesus didto sa usa ka dapit. Sa pagkahuman ni ag-ampo miingon ang usa sa iyang mga tinunan, "Ginoo, tudloi kami sa pag-ampo sama nga gitudluan ni Juan ang iyang mga tinunan." Si Jesus mitubag kanila, "Kun mag-ampo kamo, ingna. Amahan, simbahon unta ang balaan mo ngalan. Maghari ka unta kanamo. Ihatag kanamo sa matag adlaw ang pagkaon nga among gikinahanglan. Og pasayloa kami sa among mga sala. Kay nagpasaylo kami sa tanan nga nakasala kanamo. Og ayaw kami itugyan sa pagsulay." Og mingon si Jesus sa iyang mga tinunan, "Padanglit usa kaninyo muadto sa balay sa usa ka higala sa tungang gabi ug muingon kaniya, 'Bay, pabaylo akog tulo ka buok pan, kay miabot sa amo ang usa ko ka higala nga nagpanaw ug wala gayud ako'y ikapakaon kaniya. Unya tubagon ka sa imong higala didto sa sulod. Ayaw na akog samuka, gitrang kahana ang pultahan og ako og ang akong kabataan nang higda na busa. Dili na ako makabangon sa paghatag kanimo bisag unsa. Sultihan ko kamo nga bisag higala kaniya, dili siya mubangon og muhatag kanimog pan, apan mubangon na lang siya ug muhatag kanimo sa tanan nga imong gikinahanglan, kay wala ka man maulaw sa pagsigig pangayo. Busa sultihan ko kamo, pangayo kamo ug kamo hatagan, pangita kamo ug kamo makakaplag, pagtuktok kamo ug ablihan ang pultahan na lang kaninyo. Kay ang tanan nga mangayo hatagan og siya nga mangita makakaplag ug ang pultahan na blihan alang kaniya nga manuktok. Kamong mga mahan, kinsa man kaninyo ang muhatag sa inyong anak og bitin kun siya mangayog isda, o muhatag kaniyag tanga kun siya mangayog itlog. Bisan pa sa inyong pagkadautan, mahibalo kamong muhatag og maayong mga butang ngadto sa inyong mga anak. Labaw pa ang amahan nga atua sa langit nga muhatag sa Espiritu Santo kanila nga mangayo kaniya." Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo.